Usa ka semana una ang adlaw sa 2025 midterm elections. Gipahigayon ang send-off ceremony sa mga sakop sa Davao City Safety and Security Cluster. Gipahinumdum kanila ang ilang tahas sa pagsiguro nga mahimong hapsay ug malampuson ang pagpahigayon sa eleksyon. Ani ang report ni Argil Relator. Pagsiguro nga mapahigayon ang umaabot nga eleksyon nga hapsay, secured ug adunay pinakataas nga level sa integridad. Kini ang gipahayag sa COMELEC Davao City sa mga otoridad nga magsilbi karong May 12 midterm election. Your presence, vigilance, and unwavering commitment to upholding the law are crucial in ensuring that every Filipino voter can exercise their right to vote in a safe, secure, and peaceful environment. Biyernes sa hapon, dihang gipahigayon ang send-off ceremony sa units ubos sa Safety and Security Cluster sa Davao City, lakip ang DepEd Davao City Division. Proteksyonan natin ang ating mga kababayan. Babayan natin ng boses nila ang manaig ngayong eleksyon. Walang magdidikta, walang magbabawal, at walang manghaharas. Sa kabahin sa DepEd Davao City Division, ana sa hapit 3,700 ka mga personahe nila ang gidawat ang hagit nga magsilbi karong eleksyon. Mahalaga ang kanilang papel sa pagbabantay ng integridad, transparency at kredibilidad ng proseso ng halalan. Agig pagpangandam, nagpahigayon og simulation exercise ang mga police station sa mga eskwelahan nga mahimong voting center. Mga kababayan, ilasan muna tayo ha. Lahat ng problema pwede natin ang pag-usapan. Okay lang ba sa inyo? Lalapit ako sa inyo. Sa senaryo, girespondihan sa mga otoridad ang report nga dunay demonstrasyon nga gipahigayon ang usa ka grupo sa Bolton Elementary School. Dunay gikasang negosasyon apan wala mipatuo ang grupo og mas nahimong agresibo. Busa, gibugahan na sila og tubig. Napaatras ang mga nagpahigayon og demonstrasyon. Dinhi na sila gipangdakop sa otoridad. Giatiman sabdayon ang mga nasamdan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.